Dam, dam! Pwede mangutana, dam? Yawas! Mas piti pa man niya itong duha ganina. Murag big ilbo ba? Balik na po ta sa dating pagpamasahero. Bulusag hindi ta ka mag-eskwela, no? Kaya ang pagpamasahero, mauragay sulbad sa problema para makakwarta ta. Pero sige lang, kay kung makapasahero, kurog dalaga o niya, lumoy kayo og paa. Automatic, wag tang tanang problema. Dire na lang kumotor, no? Kay kung naipasahero, sa ako ang modritso. Hi, Inita. Mantag makakita ko rog driver nga gwapo aron makasakay ra ko diretso. Hi, salamat na igatambay. Ya, pasakaya. Uy, sakay ka, dam. Sige, dam. Wala tara ko dira, dam. Kani mo'y pasahero. Lumoy kaayo. Humuk-humuk ka na ikapon ba? Uy, dam. Asa ka pa to, dam? Dito ra sa unahan niya. Pero pwede tanggalon ng mask ya. Ay, kanar, day one beli, madam. Wait, saya ako sa tanggalon, dam, ha? Mantag gwapo ning tawhana. La, batian ignaw ning tawhana. Uy, di na lang kumusakay. Ali na, dam. Sakay na, dam. Ay, dili na lang kumusakay ya. Uy, nga di makamusakay, dam. Asam di ka pa to, dam. Ay, digto ra unta sa may crossing ya. Crossing? Mm. Aw, ali na, dam. Sakay na. Yatod Ay, ka, dili dam. na lang niya. Pasensya dito kayo ya. Lawas. Anong di naman to siya patod sa kuha? Ah, katsatsiha ra po na tong bayahan na to, eh. Pero, sayang nga tong bayahan na to, eh. Lami kay pa, lumoy kayo ba? Pero sige lang, napay mas lumoy atong bayahan na to. Napay mas piti ato. Balik ka sa torno. Hay, ganga, oy. May tag makasakay ko ron dayo, no? Tama, naibagong naabot. Ya, pasakay. Uy! Musakay ka, dam! Sige, dam. Maandar ako dira, dam. Kani mo'y pasahero? Mas piti pa tong ni Ona. Karon ka. Uy, dam! Asa ka pa to, dam? Dito lang sa may unahan niya. Dira sa may unahan? Ah, sige, dam. Angkas na, dam. Pero ya, pwede patanggal ang mas? Ah, kinahanglanon pag tanggalon ng mas, dam. Ay, oo, ya, uy. Kabaw na kakaroon, napitindaghan ang scammer. Ah, sige, dam. Ako sa tangon, dam, ha? May tagwapo ni rong drivera. Batia sa dagway aning tawhana, uy. Gwapo pa man ni ang motor. Ali na, dam. Sakay na, dam. Ay, dili ra kuya. Uy, hindi man ka mo sakay, dam. Asa magiging ka wagpato tinuora, dam. Dito ra yao sa purok uno ba? Purok ono. Oh, ali na, dam. Sakay na, dam. Ay, dili ra jud kuya. Na, magmahay jud ka, dam. Kung di ka patod sa kuha, dam. Ano magmahay man kuya? Kabalo ka, dam. Kaniya kung pagmamasahero na ni discount karon. Pila discount ya? Imbes ang imong palitihan dito sa 50. Karon pwede 5 na. Maski ilibre pa na nimo sa ako aya. Di jud ko mo sakay sa imuha. Yawas. Nganong di naman na sila manakay sa kuha? Unsa di kulang ani akong motor? Kagwapo sa akong motor? Hadi na ni magsilbi. Ay, tama na usa ka babae dira. Mangutana ko saya og ngano ang mga babae. Di na mo sakay sa kuha. Dam. Pwede mangutana, dam? Yawas. Mas piti pa man niya itong duha ganina. Murag big ilbo ba? Unsay ato, sir? Naunta ko'y pangutana sa imo, dam ba? Unsa man na, sir? Dam, nganon dili man na kaya kung pasahero nga dala ka, dam. Unsa di kulang na ako, dam. Lantawa ko da akong motor, dam. O, di ba gwapo kaayo, dam? Wapo lagi kag motor, bati man sad kag naong. I'm sorry, don't leave me. I want you here with me. Putak ina mo, giniaswa mo. Pero ayaw ka balaka, in love man po ko sa imo ha. Pero joke ra. Joke ra? Grabe.
Sobra naman inyong ginabuhat sa kuha. Gabara inyo ha.